يا من عصيت الله يوما غافلا. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina astafa, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayad na biyaluy tanu pamakasan ng kaya bendingan tanu na so kaya panagipun tanu ko ingaran wala masaling gagaw na gumakalimon yanan ni mababeloy rending setar o ori panu Allah aguso mga syaitan. Miyali ang kaya pagaritan no o di na kebat saging kanan kapsyon ayad na mabubuloy bendingan tanu eman to mapiagawi na naging kaya kokoman o katulad. Kasi ko unang panudatan no kapamanaga ko mga dalagan no suara kaya mga bangsa tano mga ulama na palutan no panisigadan ang kaya kokoman o katulad ko ittifakon sa mga ulama. Actually na sa mga ulama mga iftairan sa kaya katulad isaw nang kaya makikilala tano si Uthaymin na nainisuon ng kaya kokoman ng kaya katulad na iya inisumbagian na tiyan na so katulad na dua ka klase, taswirum bil yad wa taswirum bil ala. Diyan kaya tigyan katulad na dua ni ka klase kapanulad ang gulalan si eko lima nagu katulad ang gulalan si eko mga kasangkapan mga gadget laidang kaya photography. So atingin man na iso kokoman o katulad bilyad na may itifak sa mga ulama sa na haram. Nagugiyaya na kabiratu min kabairi dhunub. Padiyas iko mga ala-adusa. Ang kaya katulad, kapanulad, gulalan si iko yadawi. Sabab patigyan sa sunabi sallallahu alaihi wasallam na inipanintayan ang kuto ang mga tao disiran di imanulad. Ini panintaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagupad sa katiro mga ulama na tigiran man na iya wala farqa bayna an yakuna lis-surati dhil aw takuna mujarrad rasm ala al-qawl ar-rajih. Ayam ana na dairan pakambida so kapanulad adna alongyan ibarat nagyang kotwa ini pangokir sa giyang kotwa kayo na napimbala na piyag taw-taw. O di na ini tulad ba din sa ibarat na karata siguro na malagi din na tigran sa kokoman apalapalid ng haram sabab sa giyang kotwa hadith manunumpangsan na aya kilalapi atiyan na umum na o haraman na natigong mga ulama na mas haram akambakan na ka sa giyang koto ataw iputulad kanyan sa giyang koto ay mananin na ibarat na montodo ka na ipdrawing ka ang koto ataw na mas haraman na nagumasmalan na nadusa adi giyang koto ay mananin nakapanulad nabaad na mapapanta ka ataw ipdrawing ka. Pag sa mga dalil yan madakal sa mga dalil manunumpang sa giyang kaya pa kreativa ko mga ulama sa giyang kaya kapanulad kapanrawing ang gulalan sa yad sa kapaharamian. Isaw nang kotwa hadith miya aloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam hadithu Aisha radhiyallahu anha say komasa akya pakataling mo Nabi sallallahu alaihi wasallam apun sa lakawan na naso Aisha na miyagartas kanyan sawalay sabab sa giyang kotwa kakurmatan yan ko kapakaw mo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya diro sa lakaw sa ginawa na so kapakaw mo Nabi na mitamans kanyan sa pamintuan sa das kanyan sulad. Sabab sa giyang koto amele niyan ang koto ulo na bubungkusan o ay isa saad na mga tuladan yan. So ay panunumpangan ng kaya hadith si ko katimbalian na nasabab sa giyang koto kay layaw Aisha radhiyallahu ta'ala anha ko Nabi sallallahu alaihi wasallam maguguad ang kota buntalian para siya na inisun Aisha na aya inisimbago Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigyan man na iya giyang kaya mga tao so mga tao imbal o di na di manulad
sa mga piyagtaw-taw na adda mga ka-6 aniran udi na 6 an siran sa yawmal qiyamah at Ibu Nabi sallallahu alaihi wasallam dagupturong kiran tagu inyo sa niyawa so mga ini panuladyo. Ginani sabab ayat nakapian yan na ayapam nagentano nagyang kaya mga ulama tano kenegtan wang kaya bangsa tano pagaritan wa si Abu Haytham poya ganyan nakatano so ilayan o mga ulama katur o mga ulama sa kiyapa ka haramairan sangkai katulad fotografi sa pialadang rakano ang kaya bangsa tano si Dr. Abu Haytham kataya Dr. So microphone. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanto masagugu daging kaya piagu serkitan wang kaya pagaritano gurutano amanan yan kaya kasawan yan kitano aso mga ulama na mau umpong siran udi na mau upakat siran sa kisah saparan sa giyang kanan taswir bilyad ama nagito stacho tira na mga kapanulad sa piyagtaw-taw di na mga beraniawa udi berpenting na mga dawa tapusan na udi na ipagukir sa niniba kayo udi na ator udi na suminto na giyang utawa na dimbala na berahala udi na giyang uta plastik selekon na dimbala na piyagtaw-taw na mau upakat sa mga ulama sa dia na kepakai. Madia di ayah ini bandingan tanu sagiang kaya apa magpedatanu sang kaya makam tauras na nagiang kaya kia tetawur o masa na miyang ad nang kaya mga kasangkapan nilagi dagiang kaya mga kamera. Why? So mga cellphone tanu nad na mga kamera niyan nagiang ko to adi katulad utara kapkip tulad sa giyang uta berania way barato tao di nagyang uta pangayaman na anto nay hukuman na siko ilano ng mga ulama tano sa mga ulama kagisiyanan miad sang kaya miyaw masao ay sa kialo yung mga ulama na siko ragun 1839 di keribat si kaya ito William Henry Fox sekarang ini miya imi tu sana na kawan kamera nasan mi pu naging kana na masala sa sagyang uto line of 18 na so mga ulama ariyaw tirananan na piyag study nira na anto ni hukuman yan udi na ba ki ayon sagyang uto kalalayaman udi na katawan din hukuman miya thabat si kung mga katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agito so kapanulad ngulalan sa lima udi na giyang uto ay mananin na ka okir sa mga nganin adi mbela na piyagtaw-taw di na beraniawa anta ka besalakod mambuna na masala susabad kiran lagi do mga ulama nilagi do pa masik Sheikh bin Baz agu si Sheikh Albani agusto mga ulama si sa Pakistan, mga ulama si sa India, na aya ilaniran sa giyang kaya bitira, o din nagiyang kaya masala, na tigiran nagiyan na natigiran man na ina, mararang kumanan, agiyang kuto, amiyang aloy, o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, o din amiyang awawara, de mga hadith, amakang gugunan na usa, kisa saparan, si eko, taswir, o din na, kapanulad, sa anggulalan sa lima, o din na, kapangukir sa beraniawa. Sa patiran sa upagilayan na so illa so mga illa matatago sa giyang kutuwa inisapar kaupakatang mga ulama na labi katatago iyan na tiran sa giyang kaya taswir photography kaya tiran man ay agiyang kutuwa ibaratan na initulad agiyang kutuwa tao kanabakulor dap kileon ka barat na iniskitsa na buntal o di na tao tumiulad sa o di na baraniawa na namas mapi para sa giyong utagin itulad nunang utwa kamera butiran na kurang na niyawa na mararang kumana na tigiran naging uta mga hadith lagi dagyang uta mi alo yang aya gurutan wang utwa tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isa ang mga alay siksa si mga tao si salungan ng mori na so mga tao
betadiran na mga panunulad. Tuladiran na yung utama baraniawa na pero ungkiran sa ano to uyagan niyo. So inad niyo, unya piangad niyo. Ini panulad niyo. Na pakipaniawang girano to. Na isa na ini daliliran. Pada penililiran na tigiran na kena bertigiran apa penatiran mana imatan to. Kena pamana kena bun makasusul lagi yang kana na illa mudaha aman nang utak kipenu lagi urina kapenu lagi sa baraniawa inadnullah na pada ama illa yang utwa at wasila litta'alluqi bi ashabi tilka suwar amana meluino to okay kap kita alo ko mga tao sa giyang ko to kituladan sa ko mga tuladan ibarat tigiran mana kinitulan sa giyang to rajul salih mapia pagkaubayan o pagitaw sa kataw manusia naging utatuladan yan na kapag tigiran asi kukurya masa na mabalo ito bud mi karong sa simbo no mga tao lagi detiran no miya ulola siko miyang una masa lagi dusi masa o nabitanwan Nabiullah Nuh sinimba ira naging utama rajul salih mi ukit sa lagi detiran na ukit ay manena ini tulad siran tama sa ini ukir siran sa barahala tama sa bun sinimbo mga tao pedum pa na kung tatiran na ginanatigiran manai mga tuladan na pada kisah saparjan na miya alwi sa hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitero yan mga malaika na disiran sulid sa giyang ko walay adin mga tuladanon si anan makamubukan si sahihain si sahih Muslim o sahih Bukhari ang nakatiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ginan sabab aid apitin deganiran na mararangkum umanga dalil yang awawarad agiyang kanan abitiara sa ay manana pwede pa na natigiran na pakaharaman sa lagi duka pakaharama seko kapanulad kadruing udina pent sa mga baraniawa udina giyong utaka uker sa mga barahala adina mga ulama udina mampan saginan ipitindigan ang kanana ang aloitan ng mga ulama natigiran natigiran manai mga masa udina adna mga exempted sa giyong kanana kaharamanan agiyong uto atigiran na gira miyaulog sa darura ibarat na gira tantun na miya kinanglan lagi datigiran agiyong uto ibarat na adna miya dataw na pelulubaan na sutuladan yan udina wana matatago tuladan udina wana pagagagaw na rumupa ay tuladian ay mana ang ulalan sa mga bagugajitiman to sa nga kaya tatawuro teknologi na pipakairan to udina padum nagyong utay ibarat na giyang kaya kap ketagu tuladan sa mga pasport sa mga ID mga mabubalo ya di mi susungo mga inged sa ngaya masa na pasosol niranan sa mga darura o giyang utay barat na miyakinang lang nagyang utwa ki tulad ka sa giyang utwa ibaratong masro ibarat na inisarigir ka mo o mga laita mga pipepo sa mga tao isumpay nga siya kung makikinanglan itulad ka giyang utwa mga tao kuiran sa giyang utwa isasarigir ka misong sa sakatang ka o sumasarigir ka sa mananian na pagilay nira ni Karin na aminisan payag yung utwa tamukiran na ad natigiran na mipakilingon na napipakairam no to. Padum manang to ibarat na nini ba? So mga pada mga kinanglan na nini ba? Oy, dataro pa maulalong kailangan na makilala o mga pagitaw sabab sa niran ka pananggil ay yung utwa kalalungan yan ibarato oy nana pipakairan to udi na utwa tigang gulutan no ay kaketan to ang utwa ku ang utwa kakakilala sa giyong utwa taw sa giyong utwa kalalungan yan nana pipakairan na kitulad nun sa ngaya baguwa kapanulad ginan mga istithnaat tiabi iran sa giyang kaya kaya tero iran nun sa haram at iran so fotografi sa lagi ka haram o painting sa kapin sa mga baranya wag mga tao o di na kanak o di na
kambil sabarahala piag taw-taw. Ginan pakandundan waging kaya dilagnusura sang kaya pagaritan. Balasan wala nga bangsatan pagaritan si Dr. Abu Haytham sa miyapam nagtanoron so mga ulama mitindig sa kahaharam dairan kapakaya sa giyang katulad kapanulad ang gulalan sa giyang kasangkapan na idang utap miyapam nagtanoron na bandayid na kapian yan may suatang rakano na pamakinagantan ang kaya pagaritan o bangsatan wata iyo pagaliw niya nakatano mambu so mga ulama mitindag sa kaya pa kaya sa kapagusara sa giyang kaya mga kasangkapan managing kapanulad ang gulalan sa giyang kaya mga kasangkapan ayad na kapian yan na pamanagtan ang kaya bangsatan pagarin nyo si Magister Abu Asif. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa alaihi natawakkal. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kailangan na kayo Ustad na mausetan mga kakupakay niya nga may wan na agi nga na mga posteran na mga wan na pinjidiliteran. Madagal na ulama amipakay sagi nga ya kasang kapagusara sa nga kuan tira na fotografi di nagi nga kamera Gina ya kamera re ko na ipuman tanoron. Na isa ini ko ngutamnya doktor tanu si Ustad Dr. Ahmad. Palindul Allah umur ya. Isa ni tiga na bahasa Arab simbayano. Kuan. Pawag bahasa Inggris Kenweran. Kaya pakasalang ya kamera na kumra. Ay maginguta kumra naginguto sindu o along wana ulana. YouTube tiro na kumbra. Sabab si sagi nguto so kamera nang uto plus na kuan na na kikilaton. Na sindu niyan mag plus yan. YouTube tiro na kumbra. Ben niya salin so ka ginga kapag kunay no nabilir ben na. Subarisya ni. Salin ni ran subarisya na mila kamera. Ay pakasal na bahasa Arab na pisimbe na. Dahil ba mo sukar bilir. Anto na ni antaro na mga ulama mipigay sa giyang kaya kapgusa raw. Na isa miya kaya diw an suema na pamawan na ginguta kaya suratian kaya sembunyan undi na kaya suratian sa kitab ay buo pa ini suratian na giyang kaya pantak siya na siya ki niya Muhammad al-Muti'i al-Hanafi amiyaw na mufti sa Masr. Si miya wafat ko 1935 sa nga miladi. Amana malumiyati masa. Aku madagal pa na mga paduna mga ulama berarti Muhammad Zuhaili mga masalah ko na mga ulama madagal mga muasir mga ulama pipakairan agi nga yahwan ayo to sabab pa kaya pakairan naging ko to tigiran na illa yung utapi na lang utaga gurutan wa illa sabab pa kaya paharamian agi sumang ulama rin ay kabasiran na tigiran na al illatu yaduru al hukmu yaduru ma illati wujudan wa adaman. Ay mana na so kukuman nasa inipindi ko sip kagiling ko illa. Muta sabab. Na agi nga mga ulama na tigiran na so illa akapaharamaw na din na bunyang kisusumpat sa giyang kaya pagusar na kamera. Din na tigiran. Din na tigiran. Kapag ganero na tigiran na din na giyang kamera man to na din na bin kisumpat ako kapagam banguta tigang utami ala nga gurutan simban. Iman to na din na bunyan kayo sumpata. Basi teka subtulan na batika basimban ng mga tao. Din na bunyan nun kayo sumpat. Ay buwan na miya ka palagi tsangaran. Taswir sa utama sa rasul na taswir mabusa nga masa. Iman to. Na di to ko ka rin na. Kasi sa Quran na may aliro na sayara. Yung ta sayara ay no saro nagyuto sa mga tao di mlele na iman to na so sayara pagusar tanong na teraka. Bidatika. Niyak din na sumpatan niran. So mana ay buka lagi diniran na ngaran. So gitu tiran ni diga gua. Ginga tiran na iman to na inu ya kepakai ka ayabu ini ya aya kaya kuan yan nagina na matagbid na nan along. Nguto along ang nguto
Agi nguta adna lay to no, nguta tikta na ako marawo, kau dia kamer. Kepelas yan, adna along yan, agi nguta along na giuti pia kambut. Gitu mimbu tama na gina ni pkeku agi nguta wa kamera. Gina ni swalla na yakatiru yan, siya surah Al-Furqan. Na tigena, alam tara ila rabbika kayfa madda dhil, walau sya'a laj'alahu sakina, thumma ja'alna syamsa alaihi dalila. Summa qabadnahu ilayna qabdan yasira. Bangatin na may layso kadnan ka. O anduman niya kya pakalaan yang ku along. Oh. Kau pa man ku kabe iyan. Napakatarg niya no to. Pangu kabe wala mana habso pa makukuha no. Summa ja'alna syamsa alaihi dalila. Uriyan niya na bilu ya mesu alongan. Adna sindu niyan agyuti karina sa adna along. Dalil sa adna kapked naging oto ala-along. Uriyan yan na kekem na miskan yan sa kakekema mana niyan na malebud. Sumang ulama na tira naging kaya ging mga ulama miper na tira naging kutwa alungan na bilu wala dalil sa ging kutwa karina sa ging kutwa kapkepe gaging kutwa along. Na yung kutwa along naging tusuwa mana niyan na guta tiktan wa kamera pa ba na tuladen nagitu mimbut nagitu gitu so along sa kanya di nabun ama na betik piangalin na kaso di na bunga pia naging enso kadno lagi tu so kadno la pagalongan ay lena oh ay lagi do ba to pagalongan no so mo buso pagalongan lagi dito natio pa ko pa ako na tumindik ko pagalongan na haramang uto ako niyan so ema na iso to ako ni rat ika aswati gira so tulad agi nga tira na tuladen mantu na din na bunyin lalagjang uta ko ano kang uta tiktan wa along skaniam bu ko adnu Allah matagbid na along o ko adnu Allah subhanahu wa taala ko keu sara ko kasangkapan ama na bentan o piano lagi din kenapa ka skanian nu tong uta ka adnu Allah na mide ugi uta malad na mide ni na ugi uta kapan ulat siya limau ikan dua tiga na dalil na ay pakasal ko mga saya na kepakai pakasalo naging ana tira na taswir sang ema seman to pagusan tano na sabab kudep na mi alu ya kapa haram baini na ini sapar na kepakai taman sada malu ya dalil sa dia na kepakai na kepakai sekalian siya ko kaya pakairan on ane ni pamtadira na mga syarat atinudan wa mga pagaritan no wa ay mana na pagusar si sagyang kaya mga tulad pagadiron na ubaka di itulah di kepakai pagilay Mga orato. Oy, berato mga orato. Ubang ka petula din nagi yung kotwa amanan yan na ke binasangon so kabnaro pedeka. Berarti na din yang kabaya na ini tulad ka. Ini pamos taka kenga masatan lagi man to. Oy. So kabnaro pedeka ni ko nagunga ko ang utatuladen yan na. Nana yang iksana ka. Ini pamos taka raw na ini eksan kapan. Na dito ka pa kay. Haramo tatira. Ubang ka makugup ko kambaradusa. Mana sutuladen na siya itu na ulama siya itu na ini pangeks kaso tuladen yan ini panguna kamera dusa menario to di kamera dusa ini panapar kaso di Indo sewa kaso kuan bengad na penapar na di manulong ko agama Paparangan ng mga Quraysh. Paparangan na ng mga kuan Quraysh mga tungan ni Abu Jahal na napaparangan nila na ngutwa kesubraon so ama na nguta tigre nakapumangbil sama makalala tulad na Maniki. oy aku yung ngutwa isang no to aku yung nguta tigre na diniga pakasulgan na miya ada pa ayan tapon na para di sila-silaan na pamana gitu yang tapor od na bu pamakuan ini rano to pimbeli ang ngutwa benda mambuto mga pinte mo Mapinti. na gitu so haram na pamaku begitu ikidi nga pengkutula din akuan na ama na di kepaya kedunag yung nguta amana dinga di sila-sila. So gina ni mga sarato mga ulama sa gingo to kaya pa gina na tigtan wa kaptigun chan na madagalam mga ulama kuan amana piya harami na ini saratan to gitu ke pare. Piya ini so tulad na ini gina to amana ini saratan sa dito ke pare. So gina ni katitimblang ini dalilo mga ulama sa amana kakepara yaging kaya kapusara sa saging kaya kamera sabab kudid na sumpatan yan na gingo to miya alo yang hadis yang alo na besompat ko na bepantag sa kapagama
kena ba mana ni na kena bengumpa di panen saya ni so kuat nuan lah suju kuat nuan lah nak kan keno aid mi habsu aid mi habsu tu punta lihat so peran dunia ranu bu salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balasan walang tabang sa tanwa si Magister Abu Asif. Miyapam nagtanuron so tindugong mga ulama manunumpang sa kaya pakairan sa giyang koto giyang kaya maudutan ni manto so panulad katulad ang ulalan sa giyang kaya tigtan wa fotografi. Bandaid na kapyan yan na pamnagantan mga kaya bang sa tano pagaritan si Dr. Abu Sajida munakasan niya katano so dalil o mga ulama adiran pa kayang kaya katulad gulalan sa giyang kaya kasangapan munakasan niya katano so mga dalil o mga ulama pipakairan ng kaya katulad ang ulalan sa giyang kaya kasangapan ayaman na yan na kinagtanoron mapamnagtanoron so katarjihyan sa giyang kaya bandingan taniman to sa bandid na kapyan yan na ipadadar nun ng kaya microphone kata doktor so microphone. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Balasan wallah aging kaya mga pagaritan mga ulama ayamala na naskan wa mga pagariami tumutundog si isa giyang kai kapupugu sa tanu sang kai bitiara ataswir fotografiya si isa giyang kai video tanu man to oras miya nagtanukiran so taswir fotografiya na maduduon tindig sa mga kakatano Ustad mga ulama. Pedatanudan tanong na giyang kaiya bitiara, giyang kaiya masala, na masala ini si imi adin si isa giyang kaiya bagwa masa. Mana ada maadin si iku masaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naguda maadin si iku masaw mga sahaba, amia suat kiran su Allah subhanahu wa ta'ala kalang ulang waniran din nagusum miya manundug kiran ang mga miya marateya. Nana daira nakabatu ni sa hukuman. Sabab si sagi yung kutwa, dam adan si sagi yung kutwa masayran. Mana semua salafus salih apa mah? Oh, ay suma salafus salih. Si imya din si sagi yung kaya miya uriya masa na nagyuti imya nagtano giyang kutwa mga ulama amita dun sa hukuman na lalayong tanup kinig sungaran nilan. Ay mana nasisiran miya gintaw si sagi yung kaya miya uriya masa. Lagi do lagi di Sheikh bin Baz rahimahullah. Oy, aku si Sheikh Albani ikalimu wallah naguso pada mga ulama si isa Pakistan nagusi sa Hindar ustado. Gitu so pihak haramiran agian gaya taswir fotografiya. Mialo agian kota pagarita no agian kota mga daliliran. Sumamusumi pa kayron nana lagi dagion kota isa ko mga ulama si isa Misr miyabaliru mufti ustado si Muhammad Al-Bakhit Al-Muti'i naguso salakawron ang mga ulama kapapantagan si saging kaya masa pagintaw nagusumya matay kira na pipa kaya nagyang kaya taswir fotografiya. Dudan tan magyang kutwa dalilang kutwa mga ulama piyaka haramiran nagyang kaya taswir fotografiya. Nana agania pipa sudah nirana dalilari Ustaz Abu Haytham nagyang kutwa hadithu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam atigin manaya asyaddun nasi adhaban Yaumal qiyamati al-musawwirun. Pada mita taralusi ku mga manusia siksaan. May amita taralagu yung uta siksa yan si isalungan amaurina susiran utwa mga panunulad. Na ini dalil uto mga kakatanwa mga ulama sa kaya pa harama si saging kaya taswir fotografiya. Na antunay inismbagun o miya kayron. Tigiran mana agiang kanan na taswir ami aluis isagiang kanan ahadith na kena ubasan maka susul dagiang ka taswir fotografiya. Sebab sa taswir fotografiya na si imi adin si isagiang ka masa taniman to. Dama adin si isagiang kuta masa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na aya pipikiran si isagiang kanan na musawirun nasiran utos mga tao pangungukir. Ipenggeungiran udin
ipenggalab nagiang kutwa ipenggangiran nagiang kutwa tuladan o manusia si sagiang kutwa kayo di nagiang kutwa semento. Nana di sana tigiran maka susulud su taswir fotografiya. Sabab sa termanan istilahanan abagu si sagiang kaya masa tanu papantagan. Ikadua dalil asimbag o mga ulama ami pa kasi sa taswir fotografiya naging kutwa kaya giraw kini dalil nun o mga ulama ami pa miyaka haram sa tigiran na matatagusan so mudaha emana mudaha naging kutwa kapagiringi nga si sagiyang kutwa mga kaadno Allah subhanahu wa ta'ala sa lagid uba ayami tuturo yan naska na kagagang kaagiyang kutwa kagagaw Allah subhanahu wa ta'ala pakaadeng ka sa manusia uri na pangangayaman sa lagid kiadno Allah subhanahu wa ta'ala nana giyanan at tigiran isabab giyan na taswir uri na sura na matatagusan natigo mga ulama agiyan ka na mudaha na kana ba matatago si sagiyan ka iya taswir fotografiya maadaw nanan ay dalil na kana ba lang unaptulad na bagito paniniatan niya saka nas giyan kutwa kapag usara nga si sagiyan kutwa kamera nga na bagito ini niyata nga si sagiyan kutwa kapagkasangaon pada ini daliliran na giyan kutwa tigiran na kalak sa babadin na maulog agiyang kutwa tuladan sa kesimbang si sagiyang kutwa masa apangawri sabab sa kita taalo ko nagiyang kutwa puso ka ko babaya ko. Ari Ustad, saya pagnud si ko pasuda pembetuan ng mga usuliyun sa sadud dhara'i Ari Ustad. Kalak inalangan nagiyang kutwa lalan akapakay. Gitu itinudan ro. Pagalangan nagiyang kutwa say akapakay sabab sa kulog si isagiyang kutwa galab ka di kapakay. Na upama rad si isagiyang kutwa dalil. Upama ka ayaka lakaroon nakulog sa kapanakuto udi na kasimba agiyang kutwa tao ang kutwa tuladan na nasuman sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ariyustad nagirantian yan rakitano as isagiyang kaiyakuri masa si ko mga umatian na di kaid nagiyang kutwa kapanakuto. Mialo si ko sahihul Bukhari at tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam walakin akhafu alaikum wa inni wallahi ma akhafu alaikum an tushriku ba'di mataan at tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadiku ikawan iba maadin si iko orianak nagiyang kutwa kapanakuto mana ban yu panakuto sa Allah subhanahu wa ta'ala walakin akhafu alaikum an tanafasu fiha ugay datigin tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya ikawan na kanrakano na baniyu bedin pagura-dura di sudunia wallahu subhanahu wa ta'ala maana matembang kanu si iku dunia wallahu subhanahu wa ta'ala si isagiyang kutwa kapupenun atanirun upama ka ayakan lakaroon na bakeun so kapanakuto si isagiyang kutwa kaad nagiyang kutwa sura na sura muslim pawati ka na banino to simbo banino to simbo na sura Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na girantian yan na dikeun so kapanakuto si isagiyang kaya masa sigo mga muslim oh sigo mga muslim balagi da mo ta beran sibo sa kwa oy giuto sumuna ka siya agiyang utwa dalil o piyaka haramiran agiyang ka iya taswir fotografiya dudan tan agiyang utwa mga ulama api pakairan agiyang ka taswir fotografiya sumambus su daliliran na adin mambua daun udin na adin ke agiyang utwa i'tirad mababaloy ipagalangon agiyang utwa daun pakay sa agiyang utwa dalil lumipakairon na restado nana mialiran aging ya pagaritan aging utwa pada daliliran maada tigiran aging utwa mudaha si saging utwa taswir ugay na aging utwa sabala na tigiran na bapya maad na aging utwa mudaha na keudin ro aging utwa kapan nakuto aging utwa naluitan ko aging ikadu na tigiran na al aslu fil asya al ibaha qaida amma ayat al aslu fil asya al ibaha aya mana niyan na aya pakasal sa saging utwa mga shay naging utwa kapapakain niyan na kapakaya ay i'tiradura ustad nam ma lam yarid bihi nas ugay da tigiran na faqad warada nas ayat ay nas naging utwa umumun nas aging utay naluitan wa hadith ami alay nabi sallallahu alaihi wasallam ashaddun nas adaban yawm al qiyamati al musawwirun gitu tigiran ni nas ini rampe haram gitu iko ni oh gitu daliliran oh ananas Uriano to mga uri penwala na sumong tanus isagiyang kutwa
katerjih hatanus isagian ga duti man amakam bebela so sirak nun ari ustadu ile anak nun asarile aya pa kabebeger nakan nagiyang kuto akak pakai utaswir fotografiya ginga iya katulad sa cellphone katulad sa kamera ay tulad ka ginawang ka pagusar na ka sa tugu na kasangot album ka tugu na kasangot profile ka ngap kilala ang adipkilingo api ang tunay pagusaran ko na naaya pa kasalan naging uta ka kapain yan sabab si saging ko to kabager udalil aging ko to mitindig sa kakapakai o taswir fotografiya pad akya tindig kita no sa kakapain yan na susura kalima asura na istilahanan ginga taswir fotografiya na istilah ay asimi adn si saging kaya masatanoy man to giyang ko to asura ami ali si saging ko to hadith na makaliliuro na giyang kaya taswir fotografiya bapia makapalalagi siranon makasusulda siranon ugid na sumana niya so haqiqa aging kaya taswir fotografiya na makambibida na aya qaida si sa fiqh qaida fiqhiyya na at-tasmiyatu la tu'athiru fi hukmi al-'ain sumatag ngaran na dinian keraradan agi ang kutwa hukuman ang kutwa syai mana sububuy na upang makabetuan ka sa sapi udi na betuan ka sa kambing na din keulin agi ang kutwa hukuman ang kutwa babuy Ibarat ya, nasuka pre ba? No, betul sa laba interest api ang tunay betungo na din keulin agi ang kutwa hukuman yan Dato ba garama? Dato? penalty. Higkalin naman. Gitu yung kaidaw mga fuqaha aswat tigiran sumatag ngaran ay pun betus isagi ang kutwa syai na dinyan keulin ang kutwa hukuman ang kutwa syai lagi dagi ang kutwa sorry ba so burnwa igirami yung masu eleksyon ay pembetutan urung nasa dega kanduri na nagi ang kutwa kaya betingong sa kanduri ka ayaan tapakan an mahalal na di keulin lagi ang kutwa hukuman yan na sabab patiginan sa taswir na yakap lagi sa ngaran na nada maali nagi pamakuan nagi kaya taswir siya nga masatay ni matun na banin kekwaso hukuman nagi ang gutwa taswir si ko masaw rasul sallallahu alaihi wasallam Mga rasul na si iyo to pumade si ko kasasabutairan ko unta manang uta soro to mo. oh sa ngutwa masairan Unta masairan. Anak isu sempat yang kapag mah. Ako tati ka wedum chumbe sibu. so mga rabari ustad na naguani gina nakamusa na ilain tanungan nakamus na apada ipembetuiran ko kahwa na khamr na nasagi nga masatan ni mansuna sukahwa na Kape yo. kape na upama kabetuingan sa khamr na ke haram agi ngutwa kahwa di ke haram na gitu pada pitindigan tanu Kabar apa kabar? Oi, kamar na paabrig. Iti isa pitindigan tanu sa kakapakayanya taswir fotografiya. Kedua, na naging kaya taswir fotografiya na upama kakaharam. Na aya kakaharamian na min jihatil qiyas la min jihatil nas. Na upama ka pakaharamatan sa min jihatil qiyas naging uta ka pakapkiyas ang una qiyas ma'al fariq. Sabab sagiang kutwa mudaha illatut tahrim si sagiang kutwa taswir sang kutwa miali sang kutwa hadith nada sagiang kutwa taswir fotografi amaan sagiang yang masatan mana na di makapkisa di makapteksa pedian nana aya pinakamaran ya pkisa si sagiang ya taswir fotografi na giang utami ali yang pagaritan no agi alagi de giang kutwa pagalungan na nana pantag kaun na kailing agiang kutwa paras kasi sagiang kutwa pagalungan nagiti pinakamaran niro na kekiasan nun. Di nasi ko ig. Uy, udi nasi ko ig. Na nadami terus sabah haram agi mo to di nga di ka pagalong. Kapiyasi ko masaw Rasulullah, nabi sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa pagalungan. Gitu miya balawi. Apad ang mga sabab kaya surang bigitanu kaya pakarajihatan si iku kakapakayagi nga taswir fotografiya balasangan wallah si iku kapamamakinigyo pakadud na nagyang dalag no suara si sagyang kaya mababalo ya tumanor tano. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aywa nanam badasan wala nga yung mga bangsatan no sabab sagyang kaya kaya pakarayagirar katano kung mga tinugong mga ulama taman sa miya sampurna sa aya biyagertano ay area miguntan watin na so kapapakayang ka kuan fotografiya benda
si tanod ni dawag nga iya microphone. Ha? Kata si Abu Kwan, Dr. Abu Haitham na sekalian di pakapanguantan. Oh, si ko ano kasalamat na may kawan. Ini ba? So sabi dari guru mga ulama dirang pagkayang kaya ako na fotografi ya. Na pipakay nira ng utua video. Iba tatira ng utua live dang ya susantan na masusugutan mga kamera. Na sa tanod na napakilay sa na screen na pagilay niran ro sa kon sa balay. Ay man na debo na kapangingiring si kukuan. Uy. Sama lagi na bundal tanu sana pusang nga halay do tulad no. Lay do ay. Ay uno sa sabab na ajib ka kau. Amay ka piya ganda kibarat piya ka pus na. Ya kay stop ka nang ibulit. Ibulit tulad din. Haram sa Okay. So gina ni sa akuan. Sangay datano pan Carlos sangay kaya pa magpedetano na pala-palamid na pamang ni sa kalilintad nagu kada rew-rewa ginawa panalan salam agian ka iya mga bangsa tano di mementay sangga iya live taniman to anagito assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.